The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. Mao ni ang gugma sa atong Abba Father. Bisan sa ilang sala, bisan sa ilang wrong choice, gihimuan gyud niya og sapot. Iyang gitabunan ang kaulawan. Amin ba? Gitabunan niya ang kaulawan ni Adan ug ni Eve. Hallelujah! Mauday na nga dili dayta kahukom sa tao. Nga kaning tawhana biyan redemption. Nga kaning tawhana wala nay paglaom. Nga kaning tawhana di na gyud na maluwas. Dili di ay kay even sa dihang nakasala si Adan ug si Eve. It is the hand of God ang kamot pagyud sa Ginoo ang nihimo sa sapot. Ang kamot pagyud sa Ginoo ang nihimo sa cover. In katanaw na nato, grabe ang power sa covering sa gugma ni Ginoong Hesus. Next verse. In Genesis 4:15, but the Lord said to him, arita ni Cain, katong reserved love man to ni Abba Father sa ilaha ni Adan ug ni Eve. Diri apod, but the Lord said to him, not so. Anyone who kills Cain will suffer vengeance 7 times over. Then the Lord put a mark on Cain so that no one who found him would kill him. Ingon si Cain, Lord, grabe po kamo silot na ko eh. Pagpatay niya ni Abel, grabe po kamo silot na ko, Lord, eh. Pahawaon pa ko ni mo aning yuta. Unya pag yun, pangita pat yun pag yun ko sa mga tao, inagmakakita sila na ko. Pero sige, ingon si Ginoo. Ingon siya nung, ang mupatay ni mo, akong balusan og pito kabalos. Then the Lord put a mark, gibutangan pagyug siliyo si Cain, nga naay timailhan nga dili siya patyon. Di ba ka makaperceive, anak, kung ikaw na? Nga ikaw, you are sentenced to death na unta. You are sentenced sa pagkadautan. You are sentenced nga matunglo ka. You are sentenced sa tanan nga mga kadautan tungod sa imong wrong choice. Pero tanawa, still the Lord, ang gugma sa Ginoo, nag-overtake gihapon. Amin ba?